Daghang residente sa Baganga, Davao Oriental ang dadalitan og medical dental mission sa probinsyal ug lokal nga gobyerno niadtong weekend. Kapin 5,000 ka mga residente gikan sa 18 ka mga barangay sa Baganga ang naka-avail sa gidalit nga serbisyong panglawas sa gobyerno sulod sa tulo ka adlaw aron mahatagan sila og gikinahanglan nga medical intervention labi na katong nagpitos. Lakip sa ilang napahimustan nga serbisyo ang libreng check-up, libre nga tambal, ibot sa ngipon ug gupit sa buhok. Doon na say gitunol nga mga school supplies alang sa mga eskwelahan sa matag barangay. Kitambungan mismo ni Governor Nino Sotero Uy Jr. ang tulo ka adlaw nga medical dental mission. Sa gipahayag ni Uy, gipasalig niya na magpadayon sa pagserbisyo ang gobyerno aron madalitan og mga programa sa panglawas ang katawhan sa tibok probinsya sa Davao Oriental. Busa ng lawang ubang residente nga mas daghan pang mga programa sa panglawas ang mapatuman sa provincial government aron mas daghan pa ang matabangan hilabi na ang mga nagpitos sa kinabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.